Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. Og gikahimut-an ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Gisakit ni Lucirom ug gisilutan ni Lucirom ang akong anak. Nagbitay kining nagdupa sa dakong hawan hangtod nga hiaan nila ni Lucirom ang usa sa iyang mga sakop nga mao si Serafim. Igo lang kining nahuman sa iyang taho ug gipatay ni Lucirom ug pagkahuman gilawog niya sa bangis niyang mga binuhing iro. Apan lig-on ang akong anak. Wa siya mahadlok sa kamatayon. Ugana ang baba og tutunlan ni Crisula. Ug nangandam sila si Lucirum sa pag-abot ni Serafim. Samtang sa langob nga among gitaguan, gisultihan ko ang mga linuwas ni Serafim kung unsay pagkatao ni Serafim. Ug naglisod sila pagtuo sa matuod. Migawas si Serafim, nakigsulti sa Ginoo, ug si Mikaelo mao'y mitubag. Ginoong Diyos! Nagsudong kagayod kanako. O Ginoo, dalangpanan ko, nagsangpit ako kanimo, dungga taon ang pagtuaw ko. Adjik lamang. Domine Deus meus, ni Silias a mi. Oh. Ni Cito Silias a mi. Ut similes viam descentibus in lacum. Mikhailo! Mikhailo! Wa ko magtuong ikaw ba kini? Ug mitubag sa kong hangyo og pakiluoy sa langit. Niya ako si Rafael. Sa usa kami nung danon kayong katuyuan. Imong gipahimutang imong hinagiban sukad pa kaniadto sa una pang panahon sa kalibutan. Manghayo og panalangin sa langit. Mao kini ang gamiton nako sa kong pagpatay ni Luceron. Midangop ka sa imong hinagiban nga mausab ang imong gigamit kaniadto kung makigsangka ka nako og hinabasay. Nasayod ako nga nabalaka si Luceron, nga nabalik nako ang akong ighabas. Nasayod si Luceron kung unsa ka epektibo ang akong ighabas. Ug misalig ka usab dayon sa imong hunahuna og pagtuo. Bahin anang imong hinagiban. Nalimot ka dayon kung unsang abilidad sa taga-impyerno. Oh, nagpakita og kabalaka si Luceron. Apan ang tinuod, usa kini ka lansis o paglipat aron mahug kagayod og balik sa iyang mga kamot ni Luceron. Mikhailo, Dili mapakyas ang pagbuot sa labaw makagagahom. Gigamit imong balagi ka sa krusipihon San Benedicto. Apan nada kagyapon sa lansis ni Lucifer. Aron motuo ka nga way hinungdan og dili epektibo ang panalangin sa labang makagagahom. Mikhailo, Epektibo ang maong mga bala. Apan nagpada ka lang sa lipat og lansis nila ni Luceron og ni Lucifer. Luhod, Serapin. Luhod. Oh. Sumpayan ko ang imong pangaliya, Serapin, sa pinulungan nga gilitok ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan ug maoy gilitok sa simbahan aron mapakita kung unsa ka mapuslanon ang maong pinulungan. O Ginoo, ikaw ang akong kusog ug taming. Dominus fortitudo mea, et scutum meum in ipso confessum est cor. Habuhi adinturium, gavisum est cor. Meum ergo et incantico meum confitibor. Ang Ginoo mo'y akong dangpanan busa kinsa may akong kalisangan. Dominus illuminatio mea et salus mea, quem temibo. Dominus fortitudo vitae mei quem ergo me tuam. Midangop ako kanimo Ginoo aron imong panalipdan. Ente Domine spevare, non faciat me confondetur. In justitia libera me. Patalinghugi dayon ako og luwasa ako. Inclina ad me aurim tuam, velociter libera me. Og si Ginoong Hesukristo miingon, Mubalik ako sa dili madugay nga maghatag og ganti aron ihatag sa tagsa suma sa iyang binuhatan. Et etsi venius cito, et merces mea meum est rederi, uniquoque opera sua. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang nahiuna ug ang nauway, ang sinugdanan ug katapusan. Ego sum Alpha et Omega, Principium et Finis, Primus et Ultimus. Amen! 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 Oh, amen! Mikhailo, mibaga ang igabas. Wa na kini panag-iya ni Lucifer. Gipanag-iya na kining ighabas sa langit, Serapin. Kupti ang puan sa ighabas, Serapin. Kupti, Serapin. Dominum Deum tuum adorabis et ille solis servis. Simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Ang imong igahabas. Mao unta ang gamiton nilang lansis batok nimo, Serafin. Apan pagkakaron, dili na kana ila ni Lucifer. Iya na kana sa langit. Dako siyang gamit batok ni Lucero. Serafin, wa ka mahibaw nga inanay nang nag-antos si Lucero tungod sa krusipiho ni San Benedicto nga gibuhat na tong bala. Ang ighabas. Nausab ang kolor sa ighabas. Nausab ang iyang kolor. Ang imong baso, Lucirum. Lucirum. Nganong imo kong gitutukan, Nikom? Gipaningot kag maayo. Oh, sinita mo nimo, Lucirum. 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 Pahawa! Ha? Pahawa! Pahawa! Oo. Ibalik pag sila puntahan! Lucirum. Tanaw ko sa amin. Nagdugo ang akong dughan. Nagdugo na sa og itom nga dugo ang akong dughan. Ug milak na ang agi sa bala sa akong agtang. Epektibo gyud ang gibuhat nga bala nila ni Serafim. Pan mulahutay pa ko. Mulahutay pa sa katapusang sangka alang sa katapusang kamatayon ni Serafim. Kamahalang Beelzebub. Human sa katapusang kamatayon ni Serafim, mupauli ko niya sa imong gingharian. Imo kong tabagan kay imo akong sinaligan, kamahalang Lucifer. Unsa man katong akong nakita ni Lucirum? Di na ko mahimutang. Ang iyang singot, murag sama sa tinta kaitom. Unya murag siya gisakitan. Kalit siyang gisakitan. Kawanon ang langit. Nagtaliksik na. Nagtaliksik na. Mabuhi pa ko. Kana! Uwan pa! Kusga pa ang uwan! Matambalan ang akong kauhaw! Mawala akong kauhaw! Kaya kusog kayo. Hain man si Serafim. Gusto, wa pa mobalik si Serafim. Mao pa iyang pag-abot. Tanawa sa baba ining langob. Iyang kamot. Napaso ang iyang kamot. Nazario. Serafim. Payayong ako sa inyong mga kauban palihog. Maski misaylo lang si Serafim. Nasabot na ako nga makiksulti siya na ako nga kamera duha. Dali. Yung si Nazario. Mipakita si Mikaelo na ko. Ingko Nazario. May gisulti si Mikaelo na ko. Mahimo ba nga akong mahibaw-an kung unsay iyang gisulti diha nimo? May giantos na diay si Luciron tungod di adtong nagkaharong kami. Gamit na ko ang krusipiho ni San Benedicto. Nagihimo na mong bala ni Mikaelo. Wa ako'y pagduha-duha ni Mikaelo. Sa ato pa di ay. Usa lang ka lansis ug lipat-lipat ang nakita nako ni Luciron. Nadutlan gyud ay siya sa krusipiho. Serafim. Ingko Nazario. Misamot ang kalikon sa kong gamiton batok kang Luciron. Apan bisan pa niini, dako gyapon nagbintaha si Luciron tungod kay may kamatayon ako. Nahibaw ko, Serafim. Pasabta ko kung unsay ipasabot sa imong pag-ingon karon nga misamot ang kalig-on nga imong gamiton batok kang Luciron. Usa-usa unta kalitag ang paglipat ang gibuhat nila ni Luciron. Ug ang gigamit mao kining akong ighabas. Tungod kay gipanag-iya man diay gihapon kini ni Satanas. Apan human sa among gihimong pangaliha, may nakita ako nini maong ighabas. Ug mao nakapasok nini akong kamot. Apan ligod siyang hinagiban batok nila ni Luciron, ingko na sa Kung mao ka na, imo nang maluwas si Crisula. Buhi man o patay si Crisula, kuhaon ko gyud siya aron dad-on dinhi nimo, ingko Nazario. Mulakaw ka karon aron imong kuhaon si Crisula, Serafim. Mulakaw ka ba karon? Nagkasi kaayo ako sa gisulti ni Serafim. Patay man kung buhi ang akong anak, apan misaad si Serafim nga kuhaon gyud niya si Crisula gikan sa mga kamot ni Lucerom. Nunti lang palihog ang ubang pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Director Aljin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.